Mga kabarangay, kung mupili mo sa inyong kandidato, tanawan ninyo, kanang angayan himong liderato. Dili jud kita magpadala sa nindot nila nga mga istorya. Ilabi na gayod sa ilang pasalig, ilabi na gayod sa ilang kwarta. Ayaw ninyog sunda ang kandidatong malditog maldita. Atong planohon karong eleksyon, kung kinsa gayod ang atong pilion. Pilion na to ang kandidato, kanang sinsiro gyud nga mo serbisyo. Alang sa kayuhan sa mga katawhan, ilabi na gayod sa atong baryo. Pinanggagayod sa atong kapitan ang mga kagawad nga buutan. Matinahuron Diyos nun kugihan mga kagawad buutan. Ayaw ninyog sunda ang kandidatong malditog maldita. Atong planohon karong eleksyon, kung kinsa gayod ang atong pilion. Pilion na to ang kandidato, kanang sinsiro gyud nga mo serbisyo. Alang sa kayuhan sa mga katawhan, ilabi na gayod sa atong baryo. Pilion na to ang kandidato, kanang sinsiro gyud nga mo serbisyo. Alang sa kayuhan sa mga katawhan, ilabi na gayod sa atong baryo. Pinanggagayod sa atong kapitan ang mga kagawad nga buutan. Matinahuron Diyos nun kugihan mga aspirant buutan. Ayaw ninyog sunda ang kandidatong malditog maldita. Atong planuhon karong eleksyon, kung kinsa gayod ang atong pilion. Pilion na to ang kandidato, kanang sinsiro gyud nga mo serbisyo. Alang sa kayuhan sa mga katawhan, ilabi na gayod sa atong baryo.